Maria! Maria! Ay! Si Senyorita yung ipangita rin, ha? Tuwa sa bakanting luti, nagbike-bike. Luti, tugtan, Rin, ako ka matuligo. Nang naman gusto mo tuman, Rina, kung dili mo sugtan, muligid man. Ninduta dyan anya akong bike, uy. Ingon pa to si Kuan ba? Si Dudong Pawix, pangit akong bike. Siya rin pangit. Parehas ra to iyahang bula, pangit pag kaayo. Uy, palitikas ah. Adto di ko la senyorita karon kay magdula ko basketball kay naa sila ring dito. Manangig ko kakulusyo kung pwede ba ko modula. Magdali ko bi. Ang kulusyo! Ang kulusyo! Uy, Tisoy! Tama lagi ka! Lagi ko kol kay manangid unta ko si muha ba na magdula ko basketball kay naaman mo ring diri. Ah, magdula ka, Tisoy? Sige, pagdula lang dia. Salamat kulusyo. Claire, pareho kong tawag ni senyorita ni mo, bi, kay mag-breakfast mi. Wapatoy kaon ba? Sige, Reyna! Uy, naman di si Tisoy nagdula diri basketball. Kol, ang tawara mo na akong tirada kol kay spatter kay ko. Oh, grabe ispatira ni mo, Tisoy, uy! Alangan, ako pa. Asa naman to si senyorita? Uy, kini yung bataa ba? Basta yung laagan na. Uy, tuara di si senyorita oh. Akong tawagon be. Senyorita! Ali, paulion na daw kasi mong mami. Unsa yaya? Paulion na daw kasi mong mami kay mag-breakfast daw. Sige, tara. Yaya, pagdali. Yaya, nalagi na si Tisoy diha nagdula. Kinsa di kipananghiran na niya. Na, ana si senyorita, oh. Yaya, kabalo ba kay Yaya kanang kuya gud ni Tisoy kato si Dudong Pawix, palaaway kayo sa kuha. Agoy, adto na siya ta. Oy, senyorita, nagdula ko diri, nanangig ko ka ang kulusyo. Nganong kay Lucio man ka mananghid? Dapat sa kuha, kaya mo man ni mansyon. Patay, nagminalita na po si senyorita, oh. Ako na po'y maipit, anida. Senyorita, padulaan na lang na. Amigo, bitaw ni mo na. Amigo Japon, sige manggani ko niya paibugon siya ang dulaan. Saan ako pagpanangid si mo, senyorita? Nawala man ka diri ganina. Tanawa yaya o, palaway kayo, liwat kayo siyang kuya. Senyorita, tanawa akong mga moves. Tanawa yaya, pasikat, di kabalo. Nya ikaw, kabalo ka ani. Pagtunin mo sa kwa, dili ko kabalo. Dito akong bike yaya. Na, may lagdili ni sungugo ni Tisoy ron. Tara si Meo. Pamalit og bulo. Na, isunog na mo sugod oh. Na, muhilak jud ni ron. Ay rama ko ba, dili ta kapadulaon sa muring karon. Tara kita senyorita oh. Yatik-atik ra ganit ta ka. Ni ang bibi. Pamalit, pamalit og bula. Pagpapalit eh kong mami anak, anong daghan kayo? Mami! Patay, sugod na kong kalbaryo ani. May numdum na lang jud ko sa kong pagkabata. Inana sad mi magdula. Tara senyorita oh, gusto ka ane? O gusto, hirama ko ha. Ay, senyorita, muli naman di ay ko. Pangit imong bula, murag ikaw. Nangaway na si senyorita oh. Kay wa man kahiram. Pangit Japon. Wala man gani kay ingani. Wala bitaw ko ingon ana, magpapalit man ko sa kong mami. Uli na didto, ay nagbalik diri ha. Way bula si senyorita, ibog siya sa akong dulaan. Ibog bitaw karon, isumbong man ta kang mami. Mami, mami. Ibog sa akong dulaan. Maria, nana day ka din ha. Dali na ka, na ta. Mami oh, giaway ko ni Tisoy. Mami, palitin ako kong dagang bula, mami. Ha? Naa si Tisoy diha? Ngi, ibog siya sa akong dulaan. Mami, palitin ako kong bula, me. Parehas ka Tisoy, me. Iya man ka mong gusto. Anong dagan kayo, me? Parehas ka Tisoy. Sige, mamalit ta na unya. Mag-breakfast ta. Karon na, mami. Karon na lagi, mami. Kaon sa ta kayo. Senyorita, pagpapalit lagi anay mong mami. Tisoy, pauli na dito. Ikaw yung bataa ha.